na 10 sa ikawakan mo. Itaw ko na ba ni? Kaya mo na ha? Bangtakaw, pasanungon, pasanunga ako. Bangtakaw, pagtumumon, tumtuma ako. Bangtakaw, pakilon, pakila ako. Bangtakaw, parayaw, parauma ako. Makakita ko na nakita si Mato. Dalingon na Hindi mo kinamapangatin. dalingon, kami palang anon. Nang alay mapabulol lima. Ayun, may napapuon, bukod na pilay tabon. Simang may mainom, ako makapagpugin. Nang alay mainom, simang may maitom. Itong maglumangan, ikat si pagwaran. Nung anak ang gusnan, papailang kahan. Uil lima langan, uwaan kaingatan nyari. Baka papangan, noong kagawaran, nyari kabraran. Noong kasusahan, kasusan wayo niya. Nang siya na, umuyong kumatawala. Ilaha ilawla, amo sadyain mata. Itong kami mapaya, kaya itong abon. Ang alay hagitong, ikilay-kilay lamang ako yung palanganon. Palanganon man dyan, maling pakayan mo kung siksiba, makatagi-tagi. Yapi, ikaw to na? Yan ko imapigil. Tatoy. Lakakul, oy! Lakahalak. Oh, yamutan, nagbangkat na. Lakahalakahan, lalakimbaran. Ha, lalak na. Kulaki nyo guys na! Oy, may pa-islaman nyo, Tuloy pa ni mata nyo. Miyatay ba ko ng Islam kain agad? Nangalay mo na imanilin. Lima pansukin ilong. Saliba mo yung mulong mo simod galon. Ay! Brad, oy! Thank you, Brad. Brad, Hoy, usok sa yan! Brad, alam niyo ba, Brad? Brad, sorry, Brad. Alam, olo, siguro magpagulang. Uy, kapagpag ko, kawa ko. Kapagpag ko, sulay ko. Sulay ko, sulay ko. Sit ko yan. Di na ba ko makaigyan ako ng sipit? Tangalay, kamula-mula na. Salda ko biyangsa. Magtunang di malasa. Nakabadyo ko pula. Papanyabutan wala. La ilaha illawla. Naglamog-lamoy na yan na lora. Why? Uy, nakiring na na. Piso-piso Hey! naapi, inaway na pang problema. Okay, okay ba? Lo, magsumula. Di ba to makaigi? Nasipit doon. Pinipinig ko. Nagsupol ka nila, kalupa mura-mura. Pangayo Sipit na may sama. Kataan magdaya, pamaas pa magpata. Kataan si mag-ista, ayaw na ko masusa. Si Mangbay kami na. Di mga to ah. Nalay pananga. Mamuka. Na. Aton na sila bae. Aton na bae. Pangatin, pagkulam na kaw. Aton na. Takat ko. Nakapiki na, takat ko. May tayan, may ta. Nakapiki. Ay, wari yamutan. Kamutan na ba? Nakamot na patuhod. Way na. Uy na. Asal na kita balik. Nangalay idol. Hoy, bakit taklo pa na siya? Nasulit si Mangbay ko siya. Panyamutan, wow. Hoy, ito. Kasusap si natay ni wala. May ta. Nakiring. Nakiring. Ay na, para yaw. Pagpatanam ka. Takat ko. Sangbay. Anak ko dawan sa magbiyahan. Pagmata ba ka mo? Dawan. Ay, Pangalahi nakulas-ulas ka lang ah. Pangalahi inda.
Asulong ta nakawoy. Ako na kaway. Imaw pinangapampag to. Ataw ba ko na may ko? Salina, salina, kay mo na, kako. Pisulin na. Oh, mga magpapot maton. Kay mo na. Ganapin pa. Isang kaw na pisos na, way lang publi. Ikaw sabi kang ito kasi sila nagpisul. Mga lahiin ka. At turong makamula. Paya-paya. Pare siya magpapisul, Jerry. Wow. Nagpareho ba yung pareho sa... Ay, nakuno naman. Ako lang peraw na yan. Amo lang sa inipagyanon. Pagkupakulamon ako parayaon. Tinangalay tata. Daw ba isang saw? Babuha. Babae kakula. Bisa ng sulanal. Ay, nakita ko siya saan. Bakit nawakan ko ah? Ay doon pangalay na kao. Siyang may tarakaw. Bukod sa babikaw. Maglangan ako kao. Nagdaraang mulutaw. Laka-laka-ko. Nayap to na. Nagpag-iingaw. Babae, tulong magkatangi, sumang pera kami. May tanaan na yan. Kagiigan na, araya. Yabisahan ko lang ah. Itukol patang isa, pilig. Nangalayirayang, wala ka matungan, last night kalangan, magsukol na to bakungan, nagkangalakangan. Thank you. Break it down na to. Break it down na to. Okay, before kami miyari pabakungan, hiinangan ta kamukalangan para kanyukatan.